Mga kaibigan. Karon maghimo mi og imnanan sa manok ug tuktukan sa manok, kaya ako ang manok nga unsa nang Bisaya kanang nangit na namiso na kaganiha unya akong andaman og butanganan sa tuktukon og butanganan sa imnunon, kay ako nato siya nga ipaubos ugma kay humanan to siya og pamiso sa 11 ka buok. Ug mahuro to niya 11 dito ka buok ang iyang piso. Sige, tana kay maghimo ta og imnanan og tuktukan. Kawayan lang ang akong himuon, mga kaibigan. Aron organic ang himuon. Magdako og gabas. Asa naman tong gabas? Magdako og gabas og sundang. Kay maghimo ko dire. Akong himuon. Magapas na ko din preparasyon sa ako ang manok na Bisaya. Live chicken, live. Nagigtiwan. Lumiti mi gabas. Wala na. Putol na unya. Tanawon kani ang likian kani mo na ipasubayan lang pagbuak. Sundang. Very good. Na. Wag usab. Kani mga kaibigan, mo ni akong himuon tuktukan sa piso. Anhi dinhi nako ibutang ang ilahang nga feeds. Ang ilahang nga feeds ang chick booster ang akong ipakaon nila. Unya ang kani anhin ako din ibutang ang tubig para ilang imnon. Sundan ninyo akong video o mapuhon kay mag-video ko ini kuha na ko sa mga piso o sa hibungaan nga ako ang pa-tuktukon dire o pa-imnon dinhi. O maura to akong video mga kaibigan. Salamat, subscribe, share, and like. Thank you. God bless all. Bye-bye.